Okay, so karon magluto tag halawig no atong kamularang. So ano man natin mga kalamasan sa kinabuhi ay ahos, sibuyas, luya, limonsito ug kamatis. So ang atong buhaton ani ron. Oy napaday sili jud pagpangin ng sili. So ato lang painit ang kalahat. Iluto na itong mantika. Alright, pag manuglunod sa mantika, oy lumangan na ito gamay kay kulang man. So ilunod na itong ahos. Mekos na yan. Mekos na yan, insan. Mekos na yan, insan. Okay, so na to ang sibuyas. Ano ba yan, insan? Sibuyas na yan. Luya, sunod na ito ang luya. Mekos na yan. Okay, sunod na ito yung kamatis. Mekos. Ilunod ko ng halawig na kikisi ng bakasi. Nagkisi-kisi ang bakasi. Mekos na naman isang. Mekos. Okay, tuwara nga luto na ang atong nilaang na bakasi. Salamat sa pagsuporta. Mekos na yan.